Lain-laing isyu nga giatubang sa pagsulbad sa lapad nga suliran sa pagbaha dinhi sa Metro Cebu. Gituki sa forum, lakip nini ang kabahin sa binilyong pondo nga kinahanglan ug ang validity period sa mga funds nga gamiton pagpalit sa pribadong luna. Ang report ni Nico Serino. Sa matag higayon nga kusog ug dugay ang bunok sa uwan, daghang lugar sa Metro Cebu ang daling mabahaan. Sa pipila ka mga kasapaan, daling musuila ang tubig paingon sa kabalayan. Kini ang hinungdan nganong gipanawagan ang implementasyon sa Metro Cebu Flood Control and Drainage Master Plan. Mao kini ang gituki atol sa forum nga gipatawag sa Infrastructure Committee sa Regional Development Council o RDC. Sa komprehensibo nga plano, gibana-banang 44 billion pesos ang magasto niini. Apan sa pagkakaron, moabot sa 3 billion pa ang balor sa mga proyekto nga napatuman. Kaning problema sa baha, dili na ni sa problema sa Cebu or sa Mandawi o sa Lapu-Lapu, no? Combined din siya nga problema. In fact, ang tubig nga gikan sa Muadtos Mandawi gikan na sa bukid sa Cebu. So kinahanglan to masolbad as a whole. Kabahin sa pondo, gisugyot sab ang pag-auhag sa Kongreso sa kabag-uhan sa palisiya kundi ang funding para sa road right-of-way o kanang ibayad sa mga private landowners. Nasayran nga kundi kini magamit dayon sulod sa usa ka tuig, ibalik kini sa national government ug lisod na sab kuno ang proseso nga agian pag-request. Ginautunta open sa suggestion ang DPWH nga instead of ilang gunita ng kwarta niya ibalik dito sa national government, ilang ta i-download diri sa LGU para at least mahuktang na silang libro. It's happened to us so many times that we work so hard for the budget and it just reverts back to national. So, yes, we will take that into consideration. Samtang sa clearing sa kasapaan, matud sa DPWH Cebu City, nalangan ang pagtrabaho kay gikinahanglan pang ma-relocate ang mga informal settler families. Ang atong projects, labi na sa mga flood control, ato ginapadaka ng sapa. So namangyod na sila sa along the Kwan River sa mga ISF. So sila nga atong unang pangtaon diya. Matud sa RDC, mamahimong regular na ang meeting nila aron mahugtan ang koordinasyon sa lain-laing ahensya alang sa kasulbaran sa problema. Uban ni Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.